usahay ginatistingan nato ang kwarta. Na ako'y nailhan, nakabalo ko, nakailapod mo sa iya. Si Manny Pacquiao, gipamatud-an niya nga sa una may igsoon nga wala pa siya relasyon sa Dios, nakahawid na siya og bilyon pesos. Kasi ang gingon, nakaayon ko, okay na ko. Pero di ay naagapoy sa kulang sa akong kinabuhi. Usahay, hinatistingan nato ang relihiyon. No, my son. Dili gapon ka matagbaw, dili gapon ka maluwas. Ang makaluwas sa ato si Jesus Christ. Ang purpose sa church ug religion, my son, sa ka-instrumento nga para makailata kang Jesus o para nga mo lalumpa o mutubo pa ang atong pagpangalaga diha kang Jesus Christ. Ang dakong problema kung kanang reliyon or kanang church imong gisudlan, ang gitudlo dili gikan sa pulong sa Dios, dili sa Bible, dako ng problema, my son. Kaya dili gid ka na maluwas, my son. Mga importante kaayo ng atong sudlan na church kanang makita nato nga gigamit gid ang Bible. Kung mo sa gitudlo sa Bible, o sa gitudlo sa pulong sa Dios, mo'y gitudlo. Amen? Ang atong Dios dili bungol, dili buta. Nasayod siya kung unsang atong sitwasyon o gusto sa Dios nga luwason ta niya. Gusto sa Dios nga i-rescue kita, mga igsoon.